mas maisip, bakit nagkalayo? Kaya ngayon ako... May adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminaw, hining handumanan sa usakawi. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Eric. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, paliog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Kasalanan ba? RMN Kuskus. Bay, ila-ila mo sa kong amiga, si Chelsea. Chelsea, si Bay. Hi, nice to meet you, Chelsea. Nice to meet you too, Eric. Ahem. Ang inyong mga kamotoy, tuy. Ay, sorry kayo. O kabantay nga. O anamday ko makabuhi sa imong kamot eh. Sorry kayo ha. Okay na, uy. Ganahan man sad ko. Ah, mau ba? So, pwede ba kong mangayo sa imong... Yawa! Nagkasinabot yun mo ni Chelsea, Bay, no? Ha, syempre. Ganahan sa ko niya bay. O nakaunaw na gay ko bay nga manguyab ko niya. Ah, ha? Bay, di ba marang paspas ra kayo? Pagkupagani mo nagkaila. Pasinanyag, paspal sa sagay mo magabuwag, ana. Bahala na bay. Basta di ko ganahan nga mailog pa siya sa lain bay. Manguyab na kong Chelsea bay. Ha? Manguyab? Agad-agad? Uy, sa dugayan kung anak ra magyapon na paduong di ba? Onya, kay bawara ba ka nga kusog kong mo inom? Onya, maglaglaag pagid ko. Okay ra nimo? Oh, dawat ikaw bisag unsa pa ka, Chelsea. Oh, sige. Ha? Unsay sige. Sige. Kita na. Oh, kita na? Yes! Nak, pangandam. Ha? Nga naman ma. Kuhaon ka ni tiyo nimo. Uy, Adto nakapatrabahoon sa laing nasod. unsa? Kung mauna, mahogday guway klaro nga atong relasyon, ani? Chelsea, ay good pagingon ana good. Padayon lang gyapon ang atong relasyon. Honest o magtinaron lang gyud ta sa usag-usa, okay? Maura gina. Salig ko nimo, Eric. Ug unta, dili ka magbinuang dito. Di na may tabo, Chelsea. Kay love. Maayo kay nauli na ka sa imong giisalan. O day. Yan na, unsa man na naguba imong kamera? Di lagi ta ka makita lagi. Ay, wa man din ako maon ang parakam. Wait. Okay na. Wow, kana ba? Kagwapa gid ay sa palalaboy. Oh, nag-ilis lagi ka. Mula ka uday ka? Asa man ka? Gabi naman. Magiglaga ko mga friends. Uy, unsa naman taong orasa oh? Maunsa pa niya kasi ba ko lang. Naabay ako sa layo ha. Eli, karon na bitaw ni. Ganahan sad ko malaag para dili ko la ayon ubingawan nimo. Ay, okay, sige. Basta pag-amping lang ha. Pilip sa kulimbudong, no? Grabe yung pagsalig si mong uyap nga magsigil daag. Wa sa good choice, sir, good. Saon nga, naama ko sa layo, sir. Ako, sa kadugay na ko din eh. Sukar nga, nagbuwag na sa kong asawa, kaya binuwang na ko. Wa, langgil ko makakita og lain. Napuro lang yung trabaho. Mao ba, sir? Marang ikaw, sakto na imong gibuhat ka, salig ka. Pero, madunga lang panagsat. Hindi ba to? Ay, bawa na kagano. Oh, sir. Unsa? Dili na ko nimo palaagon. Okay ra kung panagsa. Pero ikaw, manggod, sigin kaglaag. Kay gusto lagi kong malimot nimo. Gusto kang malimot ako? Or naa na kay gikabisiha diya? Unsa?
na lang nato na lalisan, be. O please lang, Chelsea. Paminawag, gugugod. Okay, sige. Kung mo imong gusto, okay. Di na ako magsigiglaag. Okay ka na. Salamat, ha. I love you. Dong, pila na magid ka katuig din eh. Unsa man? Gusto ka nang muli sa Pilipinas? Pwede na ako makaulit, Teo? Oo, pwede na kayo. Ano sa man? Mao ba? Sunod buwan ka nang mauli, Dong. O, ma. Kanindot ko anang balitaa, anak. Sige. Sugaton ka na mo sa airport, ha? Nana, ayaw na, ma. Tungod kay doon ako'y lakaw. Una ko mulaho sa ato. Uy, asa man day ka, Dong? Oh. Chelsea? Mabdus ka? Eric, ni ano di ka sa Pilipinas? Wala lagi ko magsulti. Kinsay amahan, anak? Eric, Kinsay amahan? usa sa akong nakainom. Mo na akong giingon mo. Eric, sorry. Sorry? Ha? Mo yung dalag sorry? Hayal mga amahan, anak. Wa siya mo angkon. Tungod sa kagahi sa mo, no? Ikaw mo ay makaluluoy, Chelsea. Ako nagtinarong ko dito sa laing nasod. Kaya nagunaw na ako natong duha. Kung buto na naon, pwede kay kong magbinuang nito. Pero wag gina ako na buhata kay mahal ti ka. Eric, mahisante ka. Ay, nalikubuha nga pa, Chelsea. Sorry. Pero giluod na ko nimo. Maayor sad nga gipakalitan nimo adto si Chelsea, anak. Kay blind ra unta kaayo ka. Og wa pa ta kahibaw, di ba? Basin pa unyag ikaw mo iyang paangkonon sa iyang gimabtos kun wa pa ka mahibaw. Nagmahay ko niya nga, gihatag na ko niya ang tanan ko pagsalib. Nasakitan na hinuon ko payo. Sige lang. Maka-move on ra gid unya ka, anak. Ay, Tuo di ay. Naamoy reunion sa inyong batch, Dong. Diri man tong imong mga batchmates sa una. Kinahanglan nga mutungagid kuno ka para kompleto mo. oh, sige ma. Mutong ako, anak. Nindot sa ning vinyo nga ilang nauna anda. Resort man gyud. Kalami sa hangin, relax tayo. Eric, Oh, say. Uy! Miri! Ikaw na? Wow! Guwapa lang gihapon da. Oh, promosan. ikaw gani, gwapo man lang gihapon. Kumusta naman ka? Okay ra. Tuan, mubalik na kong dargas lang nasod sa sunod buwan po. O ikaw, kumusta? Teacher na ko. Uy, Nainumdum ka nga mo rin akong pangandoy sa una? bitaw, ug, natuman gini mo karon da. Congrats ha. Congrats, teacher. Salamat. Anyway, pwede ta mag-coffee or manglaag before ka muna nagbalik? O sige, asa man ta? Ari man kita manglaag sa una, no? Oo. Dinigid nga playground.
Magdakop-dakop pa itong mga classmates unya kita, magsigira tagtabi. Sabi ni mo, Eric, hangtod karon. Malingaw yung pagpapakitabi ni mo. Ako sa Neri. Sa tinuod lang, na-crush ba ako nimo sa una? Oh, Nasuko ka, ha? waoy. Nakurat lang ko kay pareha di ay ta. Pagwata may bawo nga, pareha gyapon ta og gibati karon. Oh. Pwede ta ka may mong girlfriend? Yes, Eric. Yes. Og nag-focus mi karon sa among goals. Di nila lang kutob ug daghan salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Mao kito mga higalan kaagi ni Eric nga taga Tanhay City, Negros Oriental. Uban sa awit nga iyang kita ngayon, awit ka nagalahan kasi